Kanito sa Apang Lunanon channel no. Magpahibaw lang ko ninyo nga kung kinsa tong parehan ako nga galisod og palit og tambal og natay balatian no, dili ta ngay mabalaka kay naay gobyerno nga mo abaga. Kaning gitawag og AX nga igsuonan, Assistance to Individual and Crisis Situation. Okay mo na gi-offer sa gobyerno kung kinsa tong mga pobre nga dili ka afford og palit og tambal, ato lang lukaton ang medical certificate o kanang gitawag og resita sa atong mga tambal ato ipakita didto no. Umuagi ta diri sa congressman o mga yuta murag recommendation para ipasa po didto. Og sayon ra nito ni Abel kay mo ni lang gihatag karong panahon na assistance alang sa mga way kaya mga igsuonan dili inquire lang didto og aron ma-assist kanila no. Dili lisod nimo pagkuha sa mga requirements nga tagaan man kanila kung say buhaton mga igsuonan og dali ra kuhaon mga igsuonan, dili ta maglisod kay mao na ilang programa karon ang mga pobre matabangan dayon. Kay daghang salamat mga igsuonan. Kutob og